Pahingusgan sa Dumaguete City Traffic Management Office ang kampanya Batok sa Traffic Violation. Sugdan sa TMO ang pagpanakop sa mga motorista na dili mosunod sa mga traffic rule and regulation inig human og taod sa 20 ka traffic light system sa syudad. Dili na tinuod nga wala na trabaho ang enforcer. Madaghan na noon tungod sa daghan na kaayong mga violators nga ating manon kay naa na may control diya sa intersection ang traffic lights. Gipasiga sa kagamhanan sa syudad ang hilabing unang traffic light system na naa sa may junction sa E. Rovira o Leopoldo Rovira East Drive sa Barangay Bantayan. Adunay upat ka signal controllers o signal heads, pedestrian light, traffic control panel o vehicle detection cameras and traffic light system sa dakbayan. Gipondohan sa Department of Transportation ang maong proyekto o nagahinsab og 22 million pesos ang kagamhanan sa syudad na dugang pondo para niini. Magbotang pa og 15 ka traffic light sa may downtown area ug 5 sa may diversion road aron mahapsay ang dagan sa trapiko sa maong mga lugar. Mopahigayon sa og information campaign ang TMO alang sa pagpasabot sa katawhan sa unsa ka importante ang pagsunod sa batas trapiko. Ato lang ipasunod sa atong mga motorista kanang mga lagda nato traffic scheme sa siyudad sa Dumaguete, mga one way ato nang sundon para halikayan nato ang mga ticket. Ato na pong edukaron ang mga motorista nga observe na mo. Gikan sa Dumaguete City, kini si Roy Lomotan sa PIA alang sa MBCV.